Gusto kong mosulod sa seminaryo kay daghan kayong pagkaon dito. Gusto kong mosulod sa seminaryo kay daghan kong mga kauban nga pwede mi magdula og enjoy kayo sa kanunay. Gusto kong mosulod sa seminaryo kay sige ra mig tuon. Nindot kayo daghan tag matun-an. Gusto kong mosulod sa seminaryo kay daghan kong mga benefactors. Gusto kong mosulod sa seminaryo kay lingaw kaayo way trabaho sa balay. Kana mga kaigsunan ang mga motivations or mga intentions sa mga pusulod sa seminaryo ng mga seminarista nga gusto nga magpari. Mga kaigsuon, sayop ba kini? Dili ka na sayop. Apan adunay gamay nga angay tan-awon mga igsuon. Gikinahanglan sa kadugayon niya pagsulod sa seminaryo while he is on the formation, gikinahanglan naa na siya gitawag nga purity of intentions. Ngano mangyud siya nga magpari. Dili na paigong nga moingon siya nga because I love God and I love to serve the people. Dili na kana paigong mga igsoon. Apan mas labing importante unta nga iyan ang masinati ang dakong gugma sa Ginoo diha kaniya ug iya na kayong nasinati ang tinuuray nga lihok sa Espiritu Santo diha sa iya nga maoy nagtukmod kaniya nga gusto gayud siya magpari. Mga bay o mga kaisambingay kana usa lamang ka istorya sa usa ka seminarista ug kon ang magpari. Inana pud usab ang atong mga kisinatian sa ato ang mga ordinaryo nga kinabuhi. Kitang tanan aduna kitay mga klase-klase nga mga intentions sa mapananglit. Gusto ko mosimba kay birthday nako karon. O gusto kong magsimba o magampo tungod kay nako'y pangayoon sa Ginoo nga importante kaayo. Gusto ko moadto sa simbahan tungod kay maghangyo ko sa iyaha sa tanan nga mga intentions nako nga matuman unta. Ang akong anak maka-abroad unta. Ang ako ang anak kinahanglan makapasar unta sa iyang board exam. Ang ako ang pamilya unta mahilwa sa mga sakit. Yes, dili sayop ang mangayo og mangaliya sa Ginoo. Apan mga igsuon, we are just motivated by our personal concerns. Maunang udangop kita niya. No, gikinahanglan unta maguna ang atong tinuod nga paghigugma diha kaniya ug kini mao'y magtukmod kanato sa atong mga buhat, sa atong pag-ampo, pagsimba, o pagbuhat sa mga maayo sa atong mga kaigsuunan. It is because we truly love God and we feel His presence in us, that we are truly motivated and our intentions are pure. Mga bayog mga kaisubingay, mao ka na ang atong tan-awon because we are leaning towards the actions of the Pharisees nga kanunay lang mag-observe sa ilang mga ritual washing of hands, pagpanglimpyo sa mga external, sa tanan mga maayong panglantaw sa mga mata. Apan mga igsuon, ang mas labing mahinungdanon, dili makita sa atong mata, kung dili naa sa sulod sa atong kasing-kasing. Mga bayong mga kaisambingay, let us purify ourselves then and check our intentions so that our actions may be pleasing somehow to God. Bisan dili kita angayan ug takos ni ining tanan. Atong likayan ang tanan nga mga tentasyon ug ang tanan nga mga sala. Kay kining tanan makahatag kanato og kaalautan. Daghang salamat mga kaisambingay ug ang Dios manalangin kanatong tanan sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.